Lapat lang ang paruka. Medyo matino. Wala, ay kita. Bago na nun. Bubuntos pa yun. Ano. Kasi choco. Ang saya entrance. Ano di oy? Okay ra na oy. Ansa? Kinsa man? Oo, di man siya kaklaro. Patbangan dito gid. Kaya di ta kadungog. Ari ko bing. Okay na sa TVP dia. Layo ay. Bukit to. Ari na lang ko uy. Uy, alimot ko ayo. May parang tripod ako. Singot! Ayaw, arin ako kay din ako magkita nga. So, bitaw no? Arin na lang ko diri, mag-edusar ako diri. Arin na lang ko diri. Ah. Bisa tahu mga bago sa pagkakataon. So, maganda karon sir, ay ready na rin ating mga songs para sa ating mga bisita. Kani-ani diri. Ano? Haha, pasa. Ay, sige. If you know this song, sige mo niya kanta. Para ba ka ng mga naiingon pero di ka ingon? Subukan. Uy, dari po uy. Oh, sige lang. Lagot na kayo.
Oh, secret, uy. Kinambuhi. Uy, nga na, ibalik na ka. Ari, rukumoy. Ato, ganito kain mo siya. Ato lang ang ato. Wow, thank you so much. Daghang salamat. Kalimot ka mo. Maawawa. Bisa tahu ka na naman. Pawan nun na. Thank you, Joanne. Grabe, ni-chat ka ni siya ng mga kaya naman siya klase. Asa daw ko na gusto. Di ba? Nasa klase. Oh, thank you. Before na matang isa lang tayo, ay, iba, ikaw may pariod na ako. Ako ka na po na Diyos. What's your name? Ma'am Joy. Ma'am Joy, okay na magduwag na Ma'am Joy. Alam? Hi sa mga viewers ni Ma'am Joy. Hi, Junior Ayala, hi. Ma'am, duwa ka ma'am. Mansa akong buhaton, ma'am. Buhaton mo na ako. Di ba ka niya kanta, ma'am? Yes.
Sugod ka po. Ano pa ka nagsugod, ma'am? Ikaw nagsya ang boss, ma'am. Ano maglaluk ko makuha ka. Wawag yun di ka maakuha. Sorry na. Kay kita ikaw, wala ikaw kung ay drugs. Kung ayaw pa buo, sige na lang takain. Thank you. Sa untaman, wala akong mahibang. What's your name? Thank you. Baby Dragon. Tabangin ko dito ha. Okay na. Unang sa bar, tabang ka na. Nasulat kay Dita. Secret na dyan. Ganun naman siya. Mahugal yung vibe ha. Ato na ko po. Ano ulang lagay niya? Hi sa mga nasa group chat. Wala kaabot diri. O pag-hi mo nila, pag-hi mo. Katawa. Subukan ni mo. Anya, One, two, three. Hey, thank you so much. Daghan kayong salamat again. Samsung of Junrex. For hours again. Hey, day. Nagdasad ko gamay. Kasi kay buwan yung kanta. Buang di. Basig walang kakabay. Mutuo ko forever. Cause I am someone just like her. Mamorena girl, mamorena. Mamorena girl, mamorena. Ulah, kusganoy. I know. Di ko original bisda. But whenever you say, hey Joe, kusganan ni mo, di ko ginawa. Kunin mo, mamuha ang akong ati. May absent, gid ka? Ayok, absent. Don't school. Wishing you could love me too. I'll go and travel halfway around the world for my morena girl. Guys, Irene, di na mo hawa. Asa man ka? Diri papi piri, mutuo ko forever. Cause I am someone just like her. Ay, kayo love man ko, Bisaya. Ay, rin kasi ganahin mo nga phone diha. Nay, ganahan niya. Sabi nga man daw eh, aram lang makita ka.
Happy birthday. Ano, uy, excited. O siya na lagi. Happy birthday sa 12. Slow buwan. Oh, uy. At doon di ka. Birthday ni mo? Daghan niyo, happy birthday! Para around the world. Rumamorena girl, mauni akong awit. Diri papipiri, matuog ko forever. 'Cause I am someone just like her. Way sama in the world. I'm so lucky I got her. Mamorena girl, mamorena, mamorena girl, mamorena, mamorena girl, mamorena, mamorena girl, mamorena. I love mamorena. Wednesday. Tara. Dagay kayong salamat, Otro. Ha, si Snake natugpa. Busy. Otro, thank you so much, Samsung, for having me here. Wala. Kuma naman ko ni. Sige. Thank you so much, Medyo Maldito, no, for giving us a very good show. Nagradyo kay gikilig. Usa sa gikilig. Okay, so kasi photo op na Unya na tamaan. ay sa mukha.